ang kaalam nga iya sa Dios mutudlo sa iya mga katawhan. Kay kita manggod kung doon natin respeto sa Dios, doon natin pag-ila sa tinuod nga Dios, mahimo nato siyang Dios. Ang Dios mo ila nga mahimot ang katawhan niya. Ma-Israelites man ta or hintil, pareho ra ang pagtratar sa Ginoo. Pareho ra bitaw. There is a Proverbs sa chapter 8 verse number 10. Ato mabasa din dawata ang akong pahimangno ug dili ang plata. Unsay sulti? Dawaton ang iyang pahimangno sa Ginoo. Dili ta makabaton og pahimangno sa Dios kung wa tay gibasa. Now, dawata ang akong pahimangno, ang Ginoo ba nagsulti ha? Dawata ang akong pahimangno ug dili ang plata. Meaning bahandi ba? Ug kahibalo hinuon kay sa pinili nga bulawan. Mas maayo pa day ang pahimangno sa Ginoo nga paminawon ug ang kahibalo nga gikan sa Dios kaysa pilion nato ang mga butang nga naa ning kalibutan na.